Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas dakong uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos. Kaluy-anon da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Dios, nga tungod sa dili kaasoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit, ug makapahimulo sa iyang panalipo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtutuo, nagkatibulaag, gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila, nangabot hangtod sa Penisia, Sipre o Antioquia, ug ang mga Hudiyo lamang ang ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtutuo, nga taga Sipre o Cirene, nangadto sa Antioquia, ug giwalihan usab nila sa maayong balita, mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila, ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot dito, ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmaminatud-on sa Ginoo sa kinasingkasing gayon. Si Bernabe, usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug pagtuo, ug daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang ikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo nga gitudluan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang mga ganghaan sa Sion, labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Jacob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti pahin kanimo, o syudad sa Dios. Among tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto o Babylonia.
diha kanila nga nakailas sa Ginoo, bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhana na tawo dito. Upahin sa Sion mo ingon sila, ang tanan na tao dito kaniya. Ug ang nagtukod niya, mao ang labing halangdon nga Ginoo. Ang tanang mga nasud, kay kaninyo ang Ginoo. Matnguna nila, diha nga magpalista ang tao, kining tawhana na tao dito. Ug ang tanang mag-awit, diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan, anaa sulod kanimo. Kamong tanang mga nasud, kay kaninyo ang Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Juan. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghalad dito sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw sa Hesus sa portiko ni Solomon dito sa templo. Mialiro nga mga Hudiyo kaniya og mingon, kanusa mo man gayud kami sultihi sa klaro. Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw bagayod ang Mesiyas. Sa Hesus mitubag, sultihan ko kana kamo. Apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga kung gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong mga saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ko kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag nila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Paigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong panagtigom karon, imbitahon ko kamo ni ining tulo ka kinaiya, which I think
would be fitting as we begin our celebration of the Novena days on our anticipation for the feast of our patron. Tulo ka kinaiya ang pagkamapasalamaton, thanksgiving, ang pagpaminaw, listening, ug ang pagsalig, trusting. Una, ang pagpasalamat sa atong panagtigom karon sa pag-abli sa atong kasaulugan. Una ug labaw sa tanan, dala nato karon ang kinaiya sa pagkamapasalamaton. Usa naman sa di ay katuig ang milabay, sukad kita ania nagsaulog sa nobina ug piyesta ni Senior San Jose. Daghan kaayo ang nahitabo between 2025 until now, 2026. Nakahinumdum pa mo sa linog sa miaging Septembre 30? Nakahinumdum pa ba mo sa baha o sa bagyong Odette? November 4 ba to? November 6? Oh. Daghang mga hagit o karon lang ang pagsaka sa krudo o lana tungod sa mga kagubot sa Middle East. Nga maayo gani karon naghinay-hinay o kaubos, pero tinihik lang nga pagsaka ang gasolina. Next week na lang sa kuno ang krudo sa karon. Daghan kaayo ang mga panghitabo between last year and now. Pero bisan niini ug ang atong mga personal nga mga hagit ug mga pagsulay, daghan gihapog mga rason nga kita mapasalamaton. There are still many things that we can be grateful about as we now begin our celebration of the Novena days kang Senior San Jose. Daghag mga pagsulay, apan daghan gihapog rason nga kita mapasalamaton. And this is the first attitude that I would like to invite you sa atong panagtigom karon. Unsa kaha ang mga grasya nga imong gidala ug imong gipasalamatan? Unsa kaha ang mga grasya nga imong gidala karon sa Ginoo pinaagi kang San Jose nga daghan usab? Bisan ang mga problema can become opportunities for us for growth and deeper faith. And so, nagpasalamat gihapon kita. As we now open our celebration, do not only focus on the negative, but count your blessings, count your graces, not only what you are missing. Ikaduha nga kinaiya nga kita giawhag sa atong opening salvo karon mao ang pagpaminaw, which is the theme nga atong pamalandungan karong tuiga. Joseph, model of deep listening that leads to faith and conversion. Ang pagpaminaw usa ka kinaiya nga anaa gyud ni San Jose. Naminaw siya sa Ginoo diha sa iyang damgo. Naminaw siya diha sa mensahe nga miabot kaniya. Kung magisgot tag paminaw, this is not merely listening to sounds, kundili ang pagpaminaw subay ni San Jose, maubiya ang pag-abli sa kasing-kasing, opening the heart. Ang pagpaminaw sama kang San Jose, maubiya ang obedience that leads to doing or action. Para kang San Jose, ang pagpaminaw, mausad biya ang magdala ka nato to conversion. These two for Saint Joseph is listening, opening the heart, obedience that leads to action, listening leads to conversion. Mga igsuon, mao kini ang mga tema nga atong pamalandungan sa umaabot nga siyam kaadlaw. Sa ato pa di ay, sa atong pagmisa novena ni ining mga adlawa, dili lang debosyon, but our devotion brings us to greater mission. Our devotion
should be translated to trustful action. Our devotion should lead us to constant conversion. Mausad ni ang mga auhag alang kanato. Nya usa sa mga kabag-uhan sa atong pagsaulog karon sa novena misa, dili lang 5:30 ang atong novena mass niining siyam ka adlaw. Kundili sugod ugma tanang misa nga sa ulugon dinhi sa nasudnong simbahan novena mass in honor of Saint Joseph. Mauna nga kung dili mo makasimba sa hapon, kay duna na mo'y mga kabilinggan, makasimba mo sa adlaw nga buntag, novena mass, uban sa novena kang San Jose. Aron dili gyud kita mahikawan sa grasya sa Dios, pinaagi ni ining atong buutan, kasaligan, kasandigan, nga amahan o giya. So pwede gyud mo nga musimba 5:30, 6:30, 7:30 kay novena mass man kini 12:15 ug sa hapon instead of 4:30 4 o'clock ang atong novena mass ug 5:30. Sa atong mga pagdebosyon akong balikon makadala unta kini nato to greater mission. Mas mainit pa ta sa bukasyon ug misyon nga gipiyal sa Ginoo kanato karon. Kung nabugnaw ka sa imong pagkaginikanan kay naluya ka sa imong mga kabataan, mainit unta ka pagbalik. No? Ang atong debosyon should lead us to trustful action. Nga ang mensahe sa Ginoo maablihon unta kita nga tagaan kini katumanan even though usahay lisod ug tungason. Nga ang atong debosyon can lead us to constant conversion, making us better Christian. Katapusan, ang pagsalig or entrustment. Kabantay mo nga sa pagsulod ninyo karon sa atong misa sa alas 5:30, wala na pasudla ang inyong mga sakyanan. So pasensya kaayo sa mga nagdala sa inyong mga sakyanan. Pero hinaot unta napahiluna sa atong adjacent lot sa St. Joseph. Kay dito pod atong ipaparking, additional parking during these novena days. Pero wala pasudla ang atong mga sakyanan karon kay ang mga na-marking o ang mga hari sa atong kadalanan ang ato mang mga santos nga gidala gikan sa atong 34 ka kapilya nga sakop dinhi sa atong dakong simbahan. Nindot biya kini nga practice nga inyong gihimo year after year nganuman kay pagpakita kini sa hiniusa nga kasaulugan gikan sa dako nga simbahan dinhi ngadto sa mga gagmayng simbahan sa atong mga kapilya. Salamat kaayo ninyo sa pag-organize, sa paghatag og panahon sa atong mga kapilya nga sakop sa atong nasudnong simbahan. Pero usab, duna say nindot nga mensahe kining atong himuon nga prosesyon sa mga santos. Nganuman, kay sa atong opening salvo karon kita usab nagampo nga giyahan ang atong mga lain-laing mga activity karong umaabot. Nga magmalampuson unta kini, malinawon ug mabungahon spiritually alang kanato. Pero sayod kita ug makasalig ta kay nganuman we are not alone in our preparation. Kay gialirungan man ta sa mga santos nga karon atong kauban. Mauni ang gitawag og communion of saints. Pagkanindot nga gikuyugan si San Jose sa ubang mga santos nga hiniusa ang atong pagsaulog karon. Apan usab ang katapusan nga mag-uban kanato sa prosesyon si San Jose. Usa sa dalaygo niya nga titulo, Protodulia. Pinulungan nga Griego sa ato pa,
Among all the saints, he occupies the first place. Pagkanindot ni ining titulo ni San Jose. Sa kadaghan sa mga santos, ang una si San Jose. Among all the saints, Joseph occupies the first place. Iyang kitang ubanan sa atong panaw. Mauna nga dili unta kita mahadlok kung laluya ang kasing-kasing malig-on uban kaniya. Mga igsuon sa ato ng pag-abli karon sa atong mga kasaulugan sa umaabot nga mga adlaw. Pasalamat ta sa mga grasya nga nadawat. Pasalamat ta sa mga hagit nga miabot kay nakapalig-on usab kini nato. Anaa unta tay kinaiya sa pagpaminaw that leads to conversion, that leads to trustful action. Ug usab ang pagpaminaw makaabli sa kasing-kasing. Ug usab atong isalig kang San Jose ang atong mga pag-ampo, ang atong mga hangyo kay siya duol sa kasing-kasing ni Jesus. Amen. Palihog manindog ug atong himuon ang pag-ampo sa katawhan. Nagtanyag ang Dios og kinabuhing walay katapusan ngadto sa mga karneros sa iyang panon. Mag-ampo kita ngadto sa Amahan, masaligon nga dili gayud kita mahimulag gikan sa iyang pag-atiman. Kita moingon, Dios nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, mamahimong matuod nga mga magbalantay, nga mugiya sa ilang panon, ngadto sa maayong mga sibsibanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nahisalaag gikan sa matarong nga dalan, mahibalik ngadto sa panon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batanon makadungog sa tingog sa maayong magbalantay, nga nagtawag kanila sa pagpangalagad sa banay sa Dios sa linain nga paagi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton makasinati sa kalumo sa maayong magbalantay, pinaagi sa mahigugmaong pag-atiman sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga si Kristo ang maayong magbalantay, luwas nga mugiya sa mga nangamatay, ngadto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Panalangini ang matag usa kanamo kay labaw kang nasayod, unsay maayo ug angay alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyo sakripisyo dawato nunta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Santos nga Amahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose nga imong gihatag nga halili sa Amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na yung ibayaw at Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami nga pinaagi sa angay nga pagdaig, magahimaya, magapasidungog, magasaulog kanimo, uban ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon, nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Kristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Busa uban sa kasing-kasing, nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit nga walay hunong sa pagdaig. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Idumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahinpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga minahal nga mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kababoton. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makabuhing sakramento. Magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos, tungod sa panig-ingnan ug pangaman ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon, nga nag-alagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Inig humani ining atong santos nga misa, ato dayong isunod ang atong santos nga prosesyon, di natong ubanan ang mga santos nga gikan sa nagkalain-laing mga kapilya nga sakop sa atong parokya. Kung buot usab kamo modala og token ni San Jose, dunay tienda ni San Jose dinha sa gawas. Dunay mga official keychain, t-shirt, notebook, replica image ug uban pa. Pero iampo kay nakoy mga keychain gi-order, gitanggong pa sa customs. Hinaot i-release na to para inyo nang ma-access. Nya ayo kalimot usab sukad ugma ang tanang misa Novena Mass nga atong pahinungod ni San Jose. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak
ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. O karon officially abli na ang atong kasaulugan sa novena ug fiesta ni San Jose 2026.